Hello everyone, welcome once again to LB Amor Cares. O without further ado, balik tanaw, akong i-share kaninyo kung giunsan ako pag-develop ang fear of milk or kanang lactophobia, lactophobia. So, milk, the fear of milk. Nagsugod kadto ni adtong panahon nga gigutom kayo ko, then nagduro ko kaon og pineapple nga very sweet. Sweet jud kaayo hangtod nga murag na possess gyud ko sa katamis ni adto nga pinya. So nagsugod ko kaon 5 o'clock, ug nahumati nga ni ko kaon mga 7 o'clock. Ako rin kaon anang sliced nga pineapple kay tamis gyud siya kaayo. Tamis gyud as in wala akong masabi sa katamis. Hangtod nga mikaon na po ko sa akong supper, murag wala lang. But then pagkatulog nako mga 12 o'clock, maoy akong namat-an nga the world was spinning wheel. Nagvertigo ko, vertigo. And then namat-an man ko sa akong mga kauban sa balay. So gaduro man ko og throw up, vomiting, suka. Hangtod nga ang akong tinaay murag na bali gina siya nako og sinuka. Motoy pagsugod gyud sa akong acid reflux, sa ako ang gastroesophageal reflux disease or kabuhi in Cebuano. Dito to magsugod gyud ang akong kalbaryo. Giun sa ako paglapas kanang acid reflux for 15 years, no? Karon naon wala na, okay na. Ako na nang gi-share ninyo how I combat the fear of milk. Kay nitabo ko ni adto sa duro na ko og suka ni anang nga tungag gabi tungod sa kinaon ako og pinya. Ang akong saliva very sour, no, aslom gyud kaayo nga lain gyud. Kani akong sister-in-law nga buutan, gipainom ko og gatas nga full cream milk. Full cream milk. So buutan ko kaayo akong giinom. Pagani mahurutan ko sa kabaso, throw up again. Gipainom na sad ko, throw up again. So nahadlok na ko na unsa naman niya. Patay na dagway ko. No, so ingon ana, ang nahitabo kan ako. In short, sukad ni adto na develop nako ang fear of milk. Lactophobia or lactophobia. Lactose. Phobia, the fear, no? So mga Greek term manggod kana siya. So dito nagsugod ang ako ang fear of milk or lactophobia. And then tungod kay na-develop na maayong ako ang acid reflux, ang ako ang GERD, ang ako ang kabuhi, gipa-check up ko sa doktor, so giresitahan ko og omeprazole. Pero di man maminaw sa omeprazole. Kaya nga ako di ay kabuhi or acid reflux, kuha na ba? Full grown, full swing na siya. So, PPI na ang ipainom ka nako, no? PPI. In short, naulian ko temporarily tungod kay ato nga panahon na di wala man gyud mauli permanently, no? Unlike today, nga I can tell that wala na gyud ko'y acid reflux, nawala na gyud siya. Giun sa pagwala, well, cholecystectomy. And then, ato katong balikan, giun sa nako pag-recover nga dili na ko mahadlok og gatas. I was told to drink non-fat milk, no? Non-fat kanang low fat or non-fat, and then i-mix na siya. I-mix og kanang chocolatey bitaw nga green ang packaging nga mo ginay ipamix dito aron dili kaayo mo kuan ang iyang lactose ang akong tiyan, no? So tuod man naulian ko wala na ko moinom og kaning full cream milk, kanang creamy kay nga milk, wala na ko ni ana. Ang ako ang ginainom low fat or non-fat, no? So naulian ang ako ang pagka murag nang diri ko sa milk, agi ato akong experience nga nag-throw up jud ko. So karon I can tell nga naulian ang akong pagka lactose intolerance. So naulian na siya because
Mo na to. Kay 2 years ko nga miundang gid og milk tungod kay mahadlok ko. Mahadlok ko nga mag-throw up, mahadlok ko nga magsigog adto sa CR agi ni ana, no. So that was it. Akong gikumbat ka na. And then nawala na sa tong akong vertigo, nawala na sa ang acid reflux karong panahon na, no. I am free from acid reflux, free from GERD, free from anything, no, diha sa ato ang gastro disease. Nawala na gid siya. So diha na ako akong i-share kaninyo kung giunsa nako kana siya. And the real reason why nagka-develop ang ako ang acid reflux tungod lang sa pineapple nga very sweet. Kibaw naman tag pineapple, bisag sweet na siya, acidic gina siya. Bisag unsaon? Acidic, no? Mo na siya nga bisag unsa ka tamis ana niya ay mo kumpiyansa, kaon gyud mo, kaon kinalang full ang tiyan ay mo kaon ni anak, no? So mo kana akong sharing karon aron maulian ta sa atong gibati nga acid reflux or kabuhi. So mo lang kadto mga palangga, may kabuhi family. Have a good and godly day, and please remember to pray. Pray, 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 pray without ceasing. Looking unto Jesus, the author and finisher of our faith. Please remember, He cares for you and me. That unconditional love mo ay maka-free ka na to gikan ni ana. Of course, ang spiritual battle nako is dili na siya sayon. Katong nag-struggle ko sa acid reflux, ang akong spiritual life, ako ginang gina-exercise gyud, no? So karon I'm free from acid reflux. The freedom to what do you call that? The freedom to kanang mga the freedom freedom from kabuhi or acid reflux and kanang fear of milk. So have a good and godly day everyone, o salamat kayo sa inyong panahon nga gipaminaw sa ako ang vlog karon. Hangtod sa sunod natong panagkulo kabildo. Bye bye.